Ayun mga idol, karaon kita. Mahugos kita kikamot siyempre. O, mas masira magkakan ang nakakamot. May maluto na kita digde. Pagkatapos ang isira, huli na nga niya. Hisos, naglanala ng mga idol. Siram. So, agong ko mga idol kayo na nagluto. Natong, hisos puertihon. Nguyug-nguyugon mo baga yan na. Hisos. Ang bangot kayo ng mga idol, aram na. Magic. Mula, suhaling adobo duman kay by the rest. Ay, binangot minaman, tamay tulo pa man nadaras. Ano pa man? Bugtian ta na ina Ito. Pwerte. Igwa man ining salak mga idol na Sanggaria. Sanggaria, lada, sili, uyug-uyugon mo. Pag may sili, aba puwerte. Isos, puwerte. Mapapasiram kayo ng kauntangon yan. Ano lamang ang mga sira ninyo dyan mga idol? Takamin na tong. Dahil baligulay. Iwas man sa high blood. Iya. Yan ka na mga idol. Karaong kita. Happy lunch time. Boy, bakal nyo boy duman ki tiya mo ki sarong yilaw. Pagdali-dali Ay, may nitong kaya. Noy. Una ka ba nang katulog kay yilaw? O dali yun man. Alin nga niyan? Ay, yaon ni Gisuaki ni Pade. Kaputong ko lamang kung yaon duman sa inda. Taday pa nagbabayad kan utang niya. Noy. Yaon na sa indo si Papa mo? No. No. Day, Noy, pigapot ko Noy. Kung yaon sa indo si Papa mo? No. May kwarta na daw si Papa mo ngunyan? No. Day, pabaga kayo nagbabayad sa kuya? No. Natakburo ka ba yan? No! No. Diyos na akin ni Pade. May diferensya naman karoon eh. No! Noy, dahil na mabayad si Papa mo kan utang niya? Yes. Ay talaga naman. Ang ama mong an ipablatter ko ang kikapitan. Yes. Dahil ako nunoy nagkakaraw. Yes. Ikapitan ko talaga, maduman ako ngunyan. Yes. Puro naman sana naman iniyes. Kalakaagi, puro no. May mga diferensya na ngunyan ng tao. Bala ka mo.